morning guys. Nanag akong bana ni abot gikan nanagat. So na sila'y daghang kuha nga isda. So mao ni guys, gikilo guys ang isda og pila ka kilo. Hello, badlang people. Ako na pud ni Surowi Provinciana, maadtong buntag natong tanan guys. Karon guys, naanap ko diri sa akong garden, puro garden na lang jud ko guys. Nya ganiha day guys na nagat akong bana. Nakakuha sila og isda 2 ka kilo kapin. So mo to akong yununan. Nya karon guys, kay naay ni abot na naghatod og kuan kanang kani siya guys oh. Si tawag ani kutsay man ni siya sa kuan kanang kumot pud siya nga mura kanang murag sibuyas pang pwede pud siya ipanakot. So ito'y tawag ani niya basta sa kuan akong nailhan ani kutsay ni siya. Kani siya guys. So ako na siya itanom. Nya salamat di ay sa naghatag ani. Shout out ko nimo Kit Doroon kanang butan jud kay ka. Kanang salamat kayo ani nya manang makatanom na ko jud ko ingani. So salamat nimo Kit. Nya mo to guys nga ako ni siyang tanom sa kuan katong mga kasunis nga akong gihimo. So mo ni siya akong itanom. Nya guys kay mao ra man jud ni akong buhat kada adlaw. Maghuman kog luto sa pagpamaw sa mga bata. Nya mo to akong giununan ag katong isda, nya uban mugi gitunga sa katong naiyang kauban bitaw nga bata giuban namo. So diri nako siya ibutang guys ang adto siyang gihatag. An hour later. Mga guys, nahuman ako diri og imbalwit. Kay ganira jud ko gulat nila, nya hapunan sila guys kay daghan kay sila giimbalwit. So nagadali ko sila guys, manang wa jud mi ka pa picture sa akong garden kay gadali sila. So mao to guys akong vlog karong adlaw, amping mong tanan og salamat sa mga bag-ong viewers diha. Di sa ko makapag shout out ninyo guys og kinsa-kinsa mo, di mo matagsa-tagsa ka na ko comment kay busy kay ko ron. So basin og dili ko mabisi, pag-replyan mo na ako tagsa-tagsa. So salamat kung amping mong tanan kay wala lagi na karon kung problema karon nga daghan kay mga positive kuno lagi. So amping mong tanan diha. Daghan salamat sa mga viewers. See you next vlog.